Kumusta naman ka, Derek? Uy, nasuroy lagi ka, Derek. Nakoy ato nila balok. You know na. Nakoy upcoming show. Promoter, director. Hala, pauban na ka, Derek, B. Sige na, Derek, ba? Ganahan kay ko anong kuyog ko ninyo, B. Sige na. Uy, girls na ka. Expire na ka. Ato na naigahin sa mga batanon. Saba dia, Derek, oy. Paniti, di balakatan. Kita ka ni, oh. Ayaw, di ba? Oh, kita ang oh. Ano, Dero? Kita ka na? Asa ka na? Sama ka, Derek, oy. Ingong sa... Mao manggong na akong gingon nimo nga. Pwede pa ko, Derek. Naapa ko'y aslom. Sige na, Derek, pa. Papilan ako pa. Ha? Sige na, Derek, ba? Kaya wala ko'y lingaw sa mua. Sige na. Ano na kayo, Yab? Imo ang tagang sekretary. Ikay tagtimpla og kape. Ha? Katawa man ka. Sa mangganang ka mo sayaw? Ha? Sekretary pa ko niya. Pasayawon pa jud ko nimo. Sige na, Derek, ba? Pakuyog ka ko. Asa inyong show, ha? Sige na, Derek, ba? Ha? Pakuyog ako ba ko? Asa inyong show, ha? Ayaw, di ba? Sige na, ba? Sige na, Sige na. Tauban nanti ka. tinuod ka? Ay, salamat kay Derek. Kita na sa magsugod. Pero, wato Pwede ko mang ka dito ilang bulok. Oh, pwede na sa karon. Karon? Oh, Karon dayon, mo ato pang ita ilang bulok. oh, sige na, dali na. Asa man? Ikaw, kung gusto din ka, napay sa tatira. Asa dapit? Ha? Now na? Saman, go ka? Ayaw sa karon Derek. Uy. Ato sa atin ng atong trabaho. Ato sa nato si Balok. Asa karon ikaw ba ka? Sobra sa mintahat. Uy. Kadili-dili pag tiguang niya. May kay Derek mo kay hindi ka dudanog tiguang. Oh, maunay ampay na ko, mga tiguang. Ayaw, di ba? Sabagay Derek, uy. Magsige na ikaw pamira og mga tiguang. Basi na nag-imo kumbiyaan, ha? Ayaw sa taon, Derek. Uy. Tingalig imo kong binuangan, ha? Ay, binuang good town. Sa una pa lang, na naibog ka na ako. Sa una raw tato na ito gibuhat. Huwag sa ko kahibaw, nga. Mapato sa dekag tiguang. Ayaw, di ba? Kahibaw pa ko. Sa una ra unta. Magpirmi na tagkuyog. Pasyal ako, Bi. Ha? Agay, agay! Managpamang ka! Football ka ron! Sige na, atin lang tatlong bulok na. Jess! Jess! Disa! Ay, huwag ano ko, uy. Ay, good sigsa mo. Di ay naman kayo kawin. Gawin ka mong kawin. Lagi ay, magbuot ka. Di mo uganahan ni mo. Grabe naman ka kawin. Eh man sa inyo nga, ganahan ka na ako. Nga po ba? Ano maglikay-likay man ka? Una-una biya. Barkada biya min Brutus. Ya, ano sir kay kawin? Si Brutus lang mong tagdun.
Maduol ko, magdilihay ka. Eh, masudi mo eh. Eh, gano'n tayo, unsa may naan ni Brutus nga wa na ko. Unsa? Unsay naa ni Brutus nga wa nimo? Wa kay buhok. Ya, kontento na ka sa kong tubag. Biya sa di mo eh. Ayaw, lagi. Wa mo ko'y kasultihan na. Wa mo ko'y buhok. Pero, di na isunta ka mag-inunana. Kaya ako, gusto rin mo kong makig-friend good ni mo. Unya, likay-likay man ka. Kaya good. Sapta lang ko, good. Ang ako lang ba nga, mapaduol si Brutus ni mo, na ako magpaduol sa kunin mo. Kaya, what friends are for? Friends are for. Kay baon ako nimo. Nadungog na kadiritanan. Nakusugay ka maminong og gabay. Kay di tinuod. Kung ako'y makigrelasyon, dili ko nimo kay upaw ka. Nagliso di kag patubo sa imong buhok. Relasyon pa ka ha. What? Ay, nasa mga nulde, grabe. Nakapasakit naman ka. Nakagaba na biya ko. Oh, tinuod na, bate ko'y karelasyon. Pero timan eh, kung sipat man lang gani ko sa imong pananaw, dili na ako na ikaulaw eh. Maski gunani kasinaw ang akong upaw. Pero ako'y laing gigugmat hindi ikaw. Ay, balak-balak na. Yes, kinari balak. Awa ba ko magkuhan mo ba? Ang ako lang ba? Mga magkasuod po ta. Kay suod na ni Brutus daan. Unya, ikaw sad. Unyag suod may. Uyab-uyab ka? Unya iniguman? Biyaan? Lus-lus. Ayaw ba? Balok! Balok! Dali! Balay dila na siya. Dali! Balok! Ayo! Ay, abri ba? Dali! Balok! Balok! Ay, unsa man? Naaay na tayo show! Nara si Derek! Nara si Derek! Nara tayo show! Dali ka! Ato ano yun? Direk na? Oo! Ya, asan ko napita itong show? Remember me! Tayo show! Muslim! Ikaw na ba? Teka rin, dali! Hinay, oy! Ito sa Derek. Mao na akong anak, Direk! Palikurat. Mao na ka mong junior? Ay, kung tuliso ka, ha? Nya, ano mo junior? Subagay ka? Ayaw, ana, uy. Sa Derek na. Oh, Direk, eh? Una tayo show. Sorry kay Derek, ha? Makita ninyo. Sorry kay Direk. Kuya, wa, magpunta, wata ng labot. Eh, pasensya lagi kay Direk, ha? Watang mangilabot. Sorry kay Direk, kay. Siguro po yung kulo. Sunod gani nang may bisita, ihigot na. Makapaak na, mahal ra bang rabis. Amoy partay kabayan. O sino gawin mo na ko? Ay, ba't ka na, ha? Sama ko, Iro? Ay, Iro pa kayo na ulit mo. Iro ba? Iro pa kayo na ulit mo. Ayaw na. Iro pa kayo na ulit mo. Ako nang direct to, kay. Nga kayo